So for this video guys, manguha na sa mig-uhong guys. Awas iper guys, nagdaglabador eh. Tuara ka kita nag-uhong dayon. Tara, uhong guys. Dah, Punta ka guys. taku ang tag-uhong guys eh. Mo nang uhong guys, amo guys. Manguha mig-uhong. Ito dahil wala na kay baw ug panguhag uhong guys. Nino panguha guys, mangita ra ka sa libon guys. Kay naara na sa libon guys. Yung muga eh. Tara pa guys eh. Maning uhong guys. Kamatyo na siya pa doon guys. May usa ka buk. Namatay. Ako banda. Gabi. Namatay oh. Namatay. Namatay good. Namatay man guys. Ito namatay man. May usa guys. Nasa dira. Hanap yun guys oh. Guys. Mo pa na yung kuha guys. Oo. Lah. Matik oy. Matik na eh. Sudan ni guys. Sud anak na guys. Ulit na may padong guys. Among kuha guys. Mara jadi among kuha guys. Tapi na. Gasa ta na. Amo nang hugasan guys. Nah, iyan ang hugasan guys. Tara. Ang hugasan. Gabi eh. Gikumbate eh. Gabi. Muna na per. Namo on nanitanan guys. Guys. Muna guys, iyan ang gihiwa guys. Kamu tay Grabe. kangkis lang. Kamu try gamit eh. Mara Boy Scout. Boy Scout. Ayan ang hugasan guys. Matik oy. Ayan ang hugasan ug balik guys kay napay hugaw. Matik pa ni. Matik eh. Ikaw dito ni guys. Ang iwong ko ba? Dah. Karong wala na yung hugaw dai. Ko. Na, tumatik na nagkaling na daan. Awa. Matik eh. Kayo daw. Oo. Kini laking kayo guys kay para di kima Ano ba? kapos niyang mapaig. Ahos guys. Ato Ahos ning to, guys. peace on guys kay karon magpahumot sa atong gugma. Kugma daw. Marabag na uyab, arabi uyab. Wa ba? Uyab ra tayo isgutan. Pila ka mong uyab. Aw, ngita kag dagan ay dagat. Taga ko kay ukoy kuha. Idibol guys. Kay nimbagting na guys. Pagka lang. Tumatik na. Matik oy. Dayon ang ahos guys. Iksa. Ayun guys, kani dayon atong isunod guys. Bati. Bating liwang eh. Mega guys. Muta naman eh. Mega okay kayo na dag siya ginagmay guys. Guys, paglunod guys. Ning kusog ang kayo. Tsaka Ana simple. na guys. Yan tabunag kadiyot. Kinibuka naman guys. Ato na ni ilunod guys. Ang gatas guys. Gatas pero kung start dito guys. Kay kainit. Kainit Paso guys. yung gugma guys. Inita eh. Murag Dami, init sa punggugma ba? Duta eh. Ato ning but nga gamay og tubig guys kay Mura ka nagmanok eh. kay napa ang duga de guys. Matik eh. Tinuog yun. Tauran na guys kay aron maluto na ni tot guys. Una, bye-bye. Takob sa eh. Kaabi inita oy. Tumatik eh.